Sa kaadlaw man gisugda ng misa nobenaryo para sa Fiesta Senior, karong adlaw usab ablihan ang kultura ng aspeto sa Engranding Sinulog Festival. Atong sayra ng update ni ini, live gikan sa Cebu City Sports Center, si Luan Merondina. May Pit Senior says all roads lead to Cebu City na kay opisyal lang gibuksan karong hapon ang mga cultural activities subay sa kasaulugan sa Fiesta Senior. Ang formal nga pag-anunsyo sa opening salvo gihimo sa mayor human sa Santos nga misa alas 2:30 karong hapon dito sa Basilica Minore del Santo Niño uban sa Sinulog Cultural Group ug sa Board of Trustees. Human sa Santos nga misa, gisunudayon ang street parade paingon dinhi sa Cebu City Sports Center. Lakip sa mga nisalmot ang mga city officials ug mga sinulog dancers sa nagkadaiyang mga tunghaan. Ipresentar usab karon ang mga candidates sa Sinulog Festival Queen, Sinulog Idol, Sinulog Dance Crew ug Choral Competition. Samtang unyang alas 9 sa gabi mao ang Choral Competition Grand Finals Night nga ipahigayon sa Fuente Osmeña. Samtang ugma sa hapon mauna ang Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan nga ipahigayon usab dinhi sa Cebu City Sports Center diin 17 ka mga contingents ang magtigi. Sa mga gusto mo tan-aw sa Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan ugma, aduna kini entrance fee nga tag 200 pesos. Ug so far says mao kana ang latest gikan dinhi sa Cebu City Sports Center. Says, dagang salamat, Luan Merondina.